Gamay naman ng bombahan. Palit ko bilisina ro wala ko ning pabungahon. Kay pwede rin pabungahon manggaha. Tinago nila bunga oh. Huwag din naman igo sa pagbagyong udit. Baka ko yati. Mahok ng kagtiyan. Kung tinagunaghan nagkumpay, huwag ang gini mo kaon, nagsige, Ma! Ah, tanaw pa. So, umong baka, be. Huwag mo ito ni Malhinas mga bata ni makong baka, eh. Porti daghanang napir ko. Nagkaluoy yun akong baka. Kapiyahok og tiyan. Arion ko na lang. Mga bata. Ay. Napir dito, oh. Ini. Fokus ram ni kung dawa mo gumugdag sanggit. Kuning. Yan yung saong kong lang ani. Lang. Laruton ko na lang ni. Hait. Pre ka nun! Oh! Pre mo lang to eh! Ano sama ka niya? Nagkuha ko napir! Diri. Ayaw na una ha! Ano ba? Nakoy ikot. Nakoy ano mo? Nakoy istorya nimo. Bida ka samok-samok lagas kong trabaho. Ay na ha. Ari. Baka dito biyahok kikian. Ako pre. Kumusta naman ka pre? Okay ra. Ako pre. Mabubahan na ginin ako nga mangga. Ako sa rin post ko pre. Ayaw. Mabubahan na ako mangga. Pabungahon lang gani kay nang napiwa sa dahon no. Kana nindot niya ra po na. Kuha mo kay gamay kwarta dito. Babungkag ni imong mangga imo ni bumbahan. Ano ba pabungahon ako? Iko na pag-istorya di kay bumbahan. Magtagay ta. Tagay ta? Oh, magtagay ta. Ako'y bahala sa imong nun. Ikay bahala sa pulutan. Pag maayo na kada nindot na. Adi mo ko mo palit og nonogoy pulutan. Ay na ako'y bahala sa pulutan. Ari ta dari be. Ako'y bahala sa pulutan. Kanina wan anam sa ni aga sa hus. Ay. Upay akong pispan nga hapit na mahubas gamay naman lang gayon tubig. Sus napay akong itik nga usa na lang ginakabuok. Asa mo uban usa naman lang giday na. Akong isda wan amo ni sanay gamay naman lang gayon wa pa ni pangawatan lang dire. Pero wa gyud mangunay nako tungos kung ka maayong tao magyatagon kay ko. Di mo gyud ko mobalibad og naay mo mangayo. Tarong. Kaliw asa tas Ginoo. Tuod kung baboy akong banwasan kay init kay konta. Ako pre, ako'y amigo. Dungog mo na, panabi mo na sa mga silingan nila nga maghihatago mo na kayo na. Kanang amigo? Di ko na mabalibad o mangayo ka. Kaya ako nagtestingan kay dugay ba yung amigo anak. Testingan ko nagpangayo. Pagsorda pre. Umatag ba yun? Kay kanang imong istorya di kung palit og nunog di way pulutan. Ay, ako rin bahala lagi anak. Kasi pag di manghatag, kasi pag di manghatag ako rin bahala kay ato naman ang uluhan. Nya. Matuta sa imong amigo di siya ko mopalit og minunon kay wa pa pulutan. Sige, ato sa ito ng akong amigo. Sige. Kasaron. Onyag way pulutan, way inom. Way inom. Kana may na magsabot ta dan. Way inom, way pulutan. Kana. Kapag pertira pag inita, sa na ako tong banwasag kami yun. Masan mo mga baboy. Kaya mga baboya. Dako kay abang tao sa pangilabungi. Kasi kagmay takita, mo kita pa doon. Kaloyan kita tungod sa itong pagkamaayong tao. Ana ginatirada dahil sa buwi. Lintiyan na ka. Oh, pre Simeon. Pre. Magtay mo. Nani ame kay nang agad man kong inuman niya siya mong palit sa imnon. Kunya ako rin bahalas pulutan. Duol ko nimo kay mamarayang lagi ang tapos mo na kay kispan ha. Dagko nung ko na namang isda diha. Gagmay kaayo pre lagi oy. Gagmay Akong kuan na gyud nga. Pertig yung gagmaya anak kong isda. Naabitaw to ni ari dire nga mopalit unta pero wa lang gyud ko mo sugot. Gagmay pa kay ayo. Gagmay pa din nagtuo ko piti ang dagkuan ha god. 5 ka tuig gikan karon una pa ko makapanghatag ana kay Kahangol sa yawan tawhana. ano mga ayo na kuan Dugay pa. 5 ka tuig kay kana gagmay pa man na mga usa pa nagpaad ka dagko ana. Ay, Ngana kalapad gud ana. Kana
Sige. Gagmay pa man. Gagmay pa di ay. Hangula sa Di pa niya kayo- man tawhana. di pa Ano sa sa mga mga taga, tagarig. Pasensya lang yung kayo. Doon mo kukunin mo kay nadunggan mo kas mga silingan niya. Basta na ay mga yun, di ka kabalibad. Oh, di ko mabalibad bitaw pero Lagi, pero di lagi mo balik, pero Di parang lagi. na malibad na ka. karon ni balik ka timing lagi kayo nga ni balibad yung koron nga. Sige. Arasan mi pre. Oo, sige. Sige. Oh, Yan lang ka na mo diha. Sige boss, salamat kay Mion. Oh, maglag pa ko rin baboy. Sige. Agi, Klaro, nakawa ka hangol kung tawhana. Ayong kag di hangol. Ah, Kahangol kung tawhana. dili gud gagmay pa man ko na pero di ta problema na para makainom gyud makapulutan pa no. Ato nakawato nang yang isda. Kawaton lang na to. Oh, kato mga ninja mo ba nga magkapakapa kaya magtabong-tabong kasi mo ko banaw magkanana ka. Insakto. Mo kana. Kay Kapak ang taong kawatan, kawaton na nato yung isda ba kanang hangol ato nang kawaton. kawatan lagi. Oh. Kanang hangol lagi ato lagi nakawato. Kawatan oh. Nakoy amigo ana expert kig Na ana ah. ranger. Ranger ba ana ba Kuyo ganito kay wa mo to katultol. atong kuyugan. Mo lagi. Ako mo gayet ato. Kuyog ta na gayran na to. Ah, sige. Ah, doon na ta na. Hiya to na to. Tana. Doon na. Wato lagi to. Ay lagi ka balaka kay na ako yung amigo. Oh, kana nindot na da. Asa may amigo? Naram to puyo dire. Ato ra nalibang ang buang. Oh, mao na. Patay tinuo ni da. Bapo kaysa. Patay tinuo yung murag tirador gyud ni ku anda manok. Ah, sama dai may Oh, mga manok. Tutok Ano, now. ano? Naong pa lang. Wapay krimen suspect na daan. Totoo na. Kinig ni da. Bay karte! Bay! Uman na naglibang dia. Uy, bay, naawi mo. Usang gusto na to. Ali bay, Na na. lagi ni kay magkinahanglan ni mong tabang ba. Kay bawi ako nga sa una pa tang panahon nga na krimen ikaw gikunduolon. Di ba? Oh. Kaya pa nindot ni da. Mao na din mo pa. Mag-inom ta. Nate o complice. Ila-ila sa mo be. Bulantoy. Orti. Oh, karating. Na. Tirador gyud tinubod. Nate kawaton. Ka na. Ila miyon ba? Oh. Tako ka na miyon? Hangol kay ba? Ano? Waton na, hanggang ka na isda. Ha? Hangol kay isa no? Kibaw ka na? Okay. Ay, kita ka na bay? Kita ka na wala? Kita ka na wala? Ano na tong kawatan? Pati nagkuha sa isda. Ingon sa pati ko nagagmaya. Pati mo na nagkuha ng isda ani ay. Naday hangol mo tog anday di ba? Ay. Pati Bay. ko nabisilingan nga. Bay. Pangatag to. Ol. Anak tamagan. Isda kayo. Tara, manguli sa tanga to. Balikod na lang kung tataon. Ay magsapa kaya ito nabalik ko. Ato ra yun. Sagbot ba? Sagbot. Sagbot na. Ara ito may ilan. Nagkuwas isda oh. Matay. Ingon perti gagmaya, perti laging nagkuha mo ram nagsinilas ka dagko. Ay buton dito tawhana. Ha? Dili ra mo gi. Dagko laging isda kan awa oh. Naa pa itik. Ayun tanaw ba? Ako ay rin kay makita ang sagya. Apa ha? Matay ka dagko di ay? Naa yun. Balik ko. Naa yun. Na lagi, nya, naitik. Matay, itik. May pang itik lang atong kwaon. Takong tingog mo hinay. Nagitago mo sa gawa mo nakakita. Ari may hot dire na ikay saom di ha. Pagdaguan ali, karon di daw kita. Pagdag alis yung unang para pagda. Yatag na. Yan na, bayan na, mag-anak kanya yung dak. Tago tagay. Mas pasik. Nagpay ka naman ito, yun ha? Ito nga, Sa magkakapala ko nimo god. mauna man ta. Ito, magito ng lakpang. Ino lagi. Lutoso na to kaya ito dakpon. Ha? Lutoso na to, lutoso. Baon tagokot ato. Di ka kita makuha sa giyagi. Ali ha, gokot ka mga sugdan ni. Ali ko dire. Yukit.
yun. Dahon tani. Dahon tani. Pulutan tani, pulutan. Ipulutan ba? Nya. Pero sa butag, masakpan ta way sumbungay. Way wala. Oh, wala. Ika pa. Sure ba? Mag-araw ikay sa singin yan, anak. Ano sampol sa tao ka ng mga hangol ba? Oh, na tao. Kana mga hangol, ano sampol sa tao hangol? Ngayon ano mo bang tungay kag dinarong niya di katagaan? Pagkawaton. Sabi ka. No. Ikaw, kung na ako yung mga pangayoon nimo, ay ikaw paghinangol kayo. Oh, dili ko maghinangol lagi. Gibaw mo ko nga ikay tirador og mga kawat Ah, ano. kaduhara kay ko ni. Sama may baw kanta. Ama to tong migo usa. Ay, pati regana, pati kuyawak ko niya. Hadlok siya masakpan. Ano mo sakpan? Oh, hadlok kay siya masakpan. Iyang naong kung ta. Suspect na mo. Upay krimen, suspect naman tanda. Ha? Parihas tubog na mo to. Sorry, amo to kayuan. Ato ning mukbangon. Ha? Ato ning mukbangon. Mukbang mga tao mukbangan ka ana ba kaon. Piak mo na mi. Adi eh. Kapag gini maloto ato sa lotoon. Sama. Okay. Ari bay. Na ba? Dai magagiling ko niya. Dito sa on. Sama na. Ayaw sa lala. Imo man sa posapaw. Ay lang buot na ako. Tong ba? Aw mukbang o kanay mukbang. Kaon di ko maniho, da kay maniho ko ko diri. Bay. Sakpan kita way itok anay ha. Ha, wala na. Nang magkapurte man nimo hadlok kag naw. Wala. Sila ang ay mahadlok. Kay sila di manghatag. Tinarong tag pangayo, di manghatag. Tay ko ato. Kay ko ato di mo sa kangawat anay. Ah, bukan sa tigyan ha. Wa go masayop sa. Suito kay re. Sito yun ha? Larason ta na. Laras gyud. Laras. Pero sa botag ikay masakpan ay gyud may among. Oh, ikaw ra ha? Ikaw ra gyud. Okay, tamo sa tabang taon. Bukal man. Ila kita magsaba kay basig maabot na maabot tag iya. Hilo mo Sa lang. ulo lang. Naaman ni. May dahon saging dere. Patay na hugmel man ning. Nahugmel man ning kuan. Kilit. Yay, wa magad pangawata kong isda. Ina pa. Asam to akong itik? Matay, wala mo akong itik. Asa man yung isuon? Matay, ala. Pagitao ko to kong itik. Di, asa ka to? Bay! Oy. Oh, are pre. Matay, naalagi ko diri kay nangita ko sa akong itik. Ah, basi naara to diha ay. Nawasa. Asa diha? Di ini dito mo itik diha. Nade kay itik dai. Ano ba di? Matay ako mo to gilaway dito. Ta. Ina pa, diin mo aning matay mo. Ay, kuane kanang nanari mami ganina ko kay wa mo hatag sa imong. Ayo, may minimo ginaw. Dawa ka mahatag. Oo, lagi kay gagmay pa man to, tag-ingani pa man to padag ko. Oh, lagi. Kay pati nagkuha gitan-aw naman nangagim, pati nagkuha burot sinilas kadak ko. Oo. Yan. Ina ko no. Mara Di ba? Manok manikod. Awa. manok. Manok lagi tanawa. Matay manok. Lindot ning manok ka. Ano sa kaning klase Tanawa. ning manok ka? Tanawa. Wala man ginay o. Oh, wala o. Lindot ning manok ka kina may kapay. Ina pa. Wala na lagi ni, wala ni o. Manok lagi ni. Mura man ni og. Manok ba? Mura man ni og. Ha? Mura man ni og akong itik. Saan Kuha ning itik. Kagum. Sarok oy. Nasakpan ko sa takiya, nasakpan ko sa takiya. Nade tagya dai. Naa. Daga.